Nang silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilang. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin. Pila na ka nila ha, wadyo mo ka maminaw. Oy! Nga nga nasabla? Imungan na kay, nagipag-away na po sa eskwelahan, murag kinsa. Tinuod na Christian? Unsa may lapot ninyo pa? Hoy, tarong tubag at. Kuya, gusto na. Wakay karapatan mo tubag kay manghudra ka. Ngano ting manghudra ko? Wa ko'y karapatan mo tubag. Kuya, ayaw na lang lagi og tubag kay mas budako ang away. Salamat ka. Nas papa. Nak, paminaw sa imong mga maguwang, kay gidisiplina ra kanila. O na, spoil ba ninyo? Kay ikaw, di ka spoiled? Mani mo. Samani mo, dako naman ka. Sa problema nimo. Hoy. Pagtarong mo duha bis. Murang sa mga bata na. Husto na. Ano sa man gyud? Permanente lang jud ning problema ha? Kay ngano di pa? Nani ko ba na ito problema? Hoy! Di ka undang? Di ba si patilawon kiti karon? Kuya, ayaw na lang lagi kay basin atakihon na pud si Papa. May problema sa tiguang na. Bastos ni gago. Unsa? Gusto na lagi mo mga anak. Si tuhon nimo. Ha? Si tuhon nimo di ka suklan? Yung baba nimo. Wa respeto ni mala ka. Gago. Gusto na lagi mo? Parihara mong duha, mga way respeto. Bisa pa kami. lagi. Supaga ba? Supaga ba? Gusto na lagi, Christian. Kay ko siguro mong dinit ang suklan sa. Balag mga magbuwang mo. Gusto na lagi. Naunsa naman mo mga anak? Wala ta mo padaka aron mag-away. Sayang ang panahon nga kung gigugol para ninyo. Unya, mag-away na di mo? Palikura. Dapat nun ka nimong pasalamat kay paborito mo ni Papa. Unya ako! Sukad pagkamatay ni Mama. Wala na mo'y bakay na ako! Unya maging unana pa mo! Paborito man sa kanamo, Kat. Ikaw guna mo kinamanghuran. Busy lang kag sa mong tasat-ag sa mga trabaho. Ayaw ka na isulot si mo na hunang ka. Dili ka na tinuod. Pero wala na ako nabatigi ka ninyo! Kaya alas ka mong tanan! Wala, ipakay na ko. Wala na ako na feel ang pagigugma ninyo na ako! Dili ka na tinuod. Kamong tanan akong gipadako pulos mga pinangga. Imong makita nga pinangga na kayo ka. Sama sa pagpangga nako sa imong mga igsuon. Sukat pa lang sa una pa. Sukat sa una pa. Nangita ko og amahan nga maminaw sa ako mga kinahanglan. Pero sige ka og balibad! Si Kuya Mark, busy siyang trabaho. Si Ate Usay, wala din sa balay. Si Kuya Chi,
na Christian. Sige, og lakaw. Ako na perminti mabilin diri sa balay. Katong giatake ka, ako ang nagbantay nimo, ako nalibyo, ako ang naglabaw kong banpa. Pero asa man ninyong kong mga giingon? Wala, marara kung wala ninyo pa. Sukad buhi pa si mama. Kay bahaw ko ikaw ang iyang paborito. Oo, makaingong ka nga na. Nasuya ako. Pero, gigugma gyapon ti ka. Tungod kay igsuon ti ka. Nakakahiba. Kung unsa ka na mo kaghigugma. Dili man ta mayon nani, kung wala pa lang ka nagbinayot. Unsa man gyud problema mo nako? Tungod nimo, na disgrasya si mama. Kung wala pa lang ka nagbiga-biga diya sa gawas, dili on ta maamong si mama. So ako imong gibaso sa tanan. Ako ba imong gibaso sa tanan, Jay? Wa Oo, ka kahibaw tungod sa nimo. akong kaagi, Jay. Unsa ti mong gingon, Jay? Unsa ti mong gingon? Ikaw ang hinungdan. Gago Gusto ka! na! Nahibaw na ko kung kisay angay ninyong basulon. Ako nga nagpadako kaninyo ug nagatiman kaninyo sa gagmay pa mo. May paunta kaniadto sa wala pa mo'y mga buot. Gibiyaan tanamong tanan. Sorry kay pa. Kasaway kay ko pagkaanak. Pero iba ko sa akong gibuhat. Pasensya kayo kung ako hinungdan sa away diri sa sulod sa balay. Nabuhat ni nako kay nagpadala ko sa sitwasyon sa atong pamilya. Ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang ayaw nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, mo sila pinapansin. Wow! Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Una mong dilapitan ang iyong inang lumuluha, at ang tanong anak, bakit nagkaganyan? Bakit ba at ang iyong mga mata'y biglang lumuhan ng di mo napapansin? Nagsisisip sa isip mo'y nalaman mong ika'y nagkamali. Nagsisisip sa isip mo'y nalaman mong ika'y nagkamali.